Maayong hapon karon molakaw mi kay mopalit mi og kurtina. Alas 3 pa diri unya kay hapit na mongitngit. Ang alas 4 diri wa na kilom-kilom na. Kay ilisa na among kurtina kay kani akong kauban gusto niya katong kurtina nga saniya gyud sa salog. Kay aron dili gyud mosulod sa balay ang kabugnaw. Katong kurtina nga akong gitangtang ako tutong labhan unta kay akong hipuson kay ako ipadala sa Pilipinas. Unya kay kani akong kauban dili ba siya gusto nga ipadala sa Pilipinas kay daan ako nung kaayo ipalabay na niya. Kung sayang nga po aning ilabay oy. Kay og magpadala daw ko sa Pilipinas mopalit na lang daw ko og bag-o. Kay ngano ipadala man kuno to nga daan naman kaayo pero nipid na pud ang kilid ba. Pulor sa kilid mura sa ning lubad-lubad na siya gamay. Unya sayangan magugo kay bag-o pa baya baga kaayo. Unya kay natingala kung nawala na sa gibutangan gisulod di silupin gilabay sa basurahan. Di ba sayangan kaayo ko. Unya pag-abot na mo dire kay wala pud diri ang size ang katas-on sa kurtina nga iyang gusto mo to nang gawas mi og moadto mi sa pikas lungsod kay dito na pud mi mangita og kurtina.